Good day everyone, I am Brace Nibi Koyakot from S1G-1. Now I explain briefly about the MARPOL Annex 4 or Prevention Pollution by Sewage on Ship. So it set rules on how ship should collect or treat the sewage from ship. So kani nga role nagpasabot nga nagtudlo unsaon pag proper handling or proper dispose sa maong hugaw. So tanang gikinahanglan jud no nga tanang barko naadzoy holding tanks or punduhanan sa maong sewage or kanang hugaw nga gikan sa dili buhatonon sa mga tao sa land ba or sa ship. So kini pod nag tudlo pod nato or kanang asa tadapita mga posible nga mo release sa maong hugaw. So dili ta pwede maka-release basta-basta lang sa duol sa mga shore or kilid sa kilid pa or nay posibleng banta sa mga marine life or duol pa siya sa mga katawhan. So maka-release ra ta ani og nana sa insaktong distansya nga gihatag sa maong rules. So di ta basta-basta maka release ani if ever nga wala pa ta masunod sa maong rules. So dili lang kay kanarang barko pero dili lang kay dili ingon nga dili jud tanang barko nga na ingani kinahanglan jud tanang barko na adyo ingani kay naghatag po ni og kuan safety para sa atong marine life. So gikinahanglan jud ang proper disposal, proper handling sa maong sewage. So daghang salamat.